Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam nami. So mga tungan nami pumamaking nagsisa yang oras paninta ko Allah mambagian tanu suka barakat agyang kai kapapantagan rakatan wa oras ako pangnintan si ko Allah mapadaya si ko mga amal tanu mga pipya mga uri panu Allah si sagyang yang masatanu na si ko mabubuloy betad tanu na supitang gisaan na minsan nagkebregan siran si sagyang kaiya mga bityara si ko pimbarangan asimba si ko Allah sa katano na ayad na po na marantan no na pinangalan kaumpian nagyang yakipupantagan tano si ko Allahu Ta'ala si sagyang yakatatagutan no si sagyang adunya na isa din sumanos siya na mala magumpian yan mala itunay niya na sukab na ron no Allahu Ta'ala mala itunay niya na ipunggulalan niya na so mga suguan o Allahu Ta'ala agu aya penanggilan niya nagyang utay sa paro Allah Ta'ala iman to na ayang baganta no sa bityara nagyang bityara di ka pa kasinumbag agyang mga pagaritan no makapantag sa gyang discuss sa gyang akida si kung mga bangsatan o mga awam makapumunday sa gyang video na aya akida mga uri pano Allah Ta'ala na naparatianan panarimaanan si ko kipuntag na kasi ko Allah Ta'ala na aya din na muna sa taralbi si ko mga lakadan, mga tuladan, mga tutulan na mga suwan na pinanglan na si tano dun malakat si sagyang ko to pumpungan si ko tagan-tag na akining gulalan nun o miyang unaan tano sa kinipuntag ni Ransi ko Allah Ta'ala iya ngayon man to discuss man to di man discuss agya ngaya ika pa kasinumbag agya ngaya salaf ya gwa syaira si sagyang yakipupantagan si ko Allah Ta'ala na piyakaluy-luy saya anda sabab kapakaya magbaluya asumanos yan na mabina sa supanarima yan amay kadinin nga sabutan na iyang yakatero kapakay asumanos yan na mabina sa suparatian yan amay kadinin nga sabutan na antunay titu panarima aki pupuntagan tanu si ko Allah Ta'ala katawan tanu as Allah Ta'ala na sa kanyan na inadin tanong yan sa kanyan sudato sa kanyan supapaar si isagyang kaya kaadin si isagyang kayo pamana dunya lian yung man nagyang utwa si kumasaw Ibrahim alayhi salam si isagyang utwa kinipuntagan yan si isagyang utwa dato Peter Ibrahim alayhi salam si isagyang utwa dato ayat Tuhan akan na swallahu ta'ala na inisi nagyang utwa dato antawa swallahu ta'ala na tigu Ibrahim alayhi salam sa kanyan sudi imamuno agus kanyan sudi imamuyag na giyang utwa dato na kuminwas kanyan sa dua kataw mama na biyuno iyan suisaw na danyan bunwa suisaw na tigin na sa kan mambu na dato ako adi ko di mamuno na gudato ako adi ko di mamuyag so kagano to na tigu Ibrahim alayhi salam aswallahu ta'ala na sa kanyan sudiing gira-giray sa mapapakasungan, mapakasedepian sualungan sikup sedepan yan, nagumapakasebang yan sualungan sikup sebangan yan. So, upang mo magilya, siku discuss, siku kipupantagan, siku kipupantagan tano, siku Allah Ta'ala. Na discussanan, ang baluin tano, ginawa tano, uripan tano, pinakamababa kung mababa. Uripan tano, di din patot sa ginawa tano ubat tano marapangaging utang mga sifat Allah Ta'ala. Okay. Na naging ngaya din discuss na mga akida mga sifat Allah Ta'ala. Na diyan ngaya katirutan na si tano ya pakamumurada si ko mga awam. Ada sabutian si ko agama udina may to mauuri aging ko to kanalian si ko ilmu si ko kapagagama. Mga uri panwala tano dan tano. So sifat Allah Ta'ala na mga sifat yananan arakyang buanan mga sifat tanan dumadait sa irakan yan ang mga sifat tanan kanabalagid o sifat o mga manusia kanabalagid o sifat o mga manusia aya panarimaw miya nga unaan tano miya maginataw na swallahu Ta'ala napaparatyan ni ran sulangon o miya tiru Nabi sallallahu alaihi wasallam
So sifat piyagi sifat wallahu ta'ala sa ginawa niyan. Agu so sifat piyagi sifat wallahu ta'ala siko ayam maana na mialoy siko mia inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na langon tanwa ng perhatian. Saya buntala kaperhatian tanusan na kanabatan pengibarat so sifat wallahu ta'ala. Upo na kay pangibarat so sifat wallahu ta'ala na tarima ang kami kasilay ka na miya kapanakuto ka na miya ulug ka si sagyang ko kakakapiri. Na upo na ka ilagid so sifat wallahu ta'ala na tarima ang kami abuli ka manusia amya lapis kasukini pentagan yan si wallahu ta'ala na danyan nakaumpi ay pipya. So Allah ta'ala na inaloy niyan si isa Quran. Nagyan ko ito katiruyan alay sa kamislihi syai'un. So Allah Ta'ala na dud na lagi diyan. Si ko ay maana na mga kaadun. Dud na lagi diyan. So kanyan so Allah Ta'ala inaloy niyan so mga sifat yan si ko Quran na ayabuas sa katang kakatano mga uri pano Allah. Nagyan ko to kapurati at tanurun. Naguayabuas sa katang kakatano mga uri pano Allah na mabalitan yung mga tao. Pangalim babaan si ko Allah Ta'ala na ba ay susuguro katano. Na pengenalan tanu antong na ay mga lagi dia mga discuss udin antong na ni mga titu maanan yan udin antong na ipakamumuradan san udin antong na bitirasan. Okay, nakatawan tanu amini pa kay si ko Imam Malik agyang utan. Ay maana na ni aloy sa Quran na summa stawa ala al-arsh si sagyang utamasan yan na Peter yan na al-istiwa ma'lum wal kayfu anhu majhulun was su'alu anhu bid'atun wal imanu bihi wajibun. Nagyan ni buntal mata na swallahu ta'ala na di din kinanglan ubo pakandakli sa bitira. Agyang kai pimbarangan mga sifat. Kagyanan na piya kaluilwisanan. Nagudidin ka pa kayo babalo yung manusia. Aso sifat wallahu ta'ala na ilagi diyan siko sifat o mga manusia. Udi na so sifat wallahu ta'ala na ilagi diyan. Ilagi du manusia si sagyang ko to sifat yan. Giyan ni di tanong ka pa kay agu kinangla nakapanangilan tanong. Sabab ko inutano ya miya pikir ka miya kandaglad miya kadalem agu miya tanto miya karata. So di ka pa kang babasa agi nga yung mga pagaritan sa murang-murang din adiran ni mambabasa kung lagi diran ang Muslim na aya kaya titu magagama napaparat yan yung swallahu ta'ala naguayat titu magagama na kanaban yan ipanakot sa Allah Ta'ala naguayat titu magagama na manusyas kanyan asulang na mialoy sa iku Quran agu mialoy kung Nabi sallallahu alaihi wasallam na paparatian yan. Okay. Nagyang nga iya kapte uilaw nagyang nga iya kuhan na aya kapte uilaw ng mga pagaritan nung naguyang nga iya kapugusyaw ng mga pagaritan nung di ranon ikan diskasa na aya mapipikir tano siya na kinanglan na mabaloy tano ang mga tao titu panarima yan naging uto panarima umyangaw una amirat tiya si wallahu ta'ala aknabayran piangan tawa as wallahu ta'ala ayat titu mirat yan aknaban yan di pangan tawa as wallahu ta'ala ayat titu mirat yan na ingugulalan yan sa suguan wallahu ta'ala aya kaya sa sakatan rakatan sakatan iman to mga uri paniman to na piyaka mo masa adan igilakuan ang mga tao di niyan disuldan subitira o mga ulama di niyan disuldan subitira o ada na mga sabut yan na aya pamuntusan na mga uri panwala naging discuss sa isang akida na aya buwa patot kinanglan na di siya ditakitaki na so mga to mga latusan ni ilmu agu mga alay ilmu si ko kininggulalan nira na kaya pag nadairan si ko ilmu na di siya mapapatot so yung na mga tao dapan rampay so panaguntaman nira na sa katanong na ayabu subuan ra katanong na inggulalan tanong so simba tanong si wallah wa ma umiru illa liya'budullah dati wallah ini sugu kiran inunta na so kasimba si ko Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun da pantaga ki adana kiran inunta na so kasimba si ko Allah na utitutan wa perati aso Allah Ta'ala na kinanglan na takikang kasi ko puso ka nalang kasi ko puso ka aso Allah Ta'ala na datos kanya na daalagi diyan so Allah Ta'ala na adna mga sifat yan akna balagi do sifat to mga kaadin so Allah Ta'ala na
inadin tanong niya nagkontrol yan so kauyag-uyag tanong nagyanan ikinanglan at tirimaan tanong kinanglan ay ikalakatano sa mga siksa wallahu ta'ala nagukinanglan na minggulalan tanong sa mga sugan wallahu ta'ala wala sang anulangon wala sa madaklang mapya si sayang kaya bagay tanong si sayang kaya bitira ay hindi bagay inutan ya pipikiran tanong saya nagyang kaya mga bitira di suldan agyang kaya mga tawa da panrampay so panaguntaman yan na si tanud niya ipalad si kung mga tao adun ang mga panaguntaman yan ay buwas sangan tanong man to mga uripan wallah na minggulalan tanong susuguan wallahu ta'ala kagyang kaya masa tanong man to na masay man to sukadak lang kung mga tao na siran din piya kapagumbasay sa ting ko nga paladiran so agama tanong agama Islam uway na di imamanti di imanarotaro ugay di nasugal labakyan surara dugal labakyan surara dukatero yan na mapupukas si sagyang ko to ang mga suguan wallahu ta'ala utitu ka muslim nang gulalan nakasusuguan wallahu ta'ala kanaba nga pangansara so mga ayato Allah kanaba nga umbato ni sa saraga akal so mga ayato Allah ta'ala napiakawanwananan pala sangan ulangon wala sa madaklang apya wa qulu qawli hadha wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh